Ako dari guys. So po ning gipamutlan ning kani siya guys, so ahos-ahos. Kaya na nga tumba dari sa gadog hangin. Nga na nga kuan siya oh. Kanihang tabil-tabil ba. So asa na sang putlan ng mga kahoy diha oh. Hello guys, madong adlaw na to guys. So ako na pwede guys si Ruby Provinciana. So wala din ihang trabaho guys. Saka din yung mga kahoy guys. Mas niaging adlaw ako nag video kay urag delikado man tong ang gisaka nga tambis. So karon guys kay napanahon ako mag video na lamang ko kay napo ko'y ma-upload. So karon kumbati ko ron og ganang upload sa YouTube guys kay medyo nalaman natin mamiso. So mas okay ang income guys sa YouTube guys sa Facebook. Kaya ang Facebook do guys kay ka maka sweldo. So wala isang ipamutlan guys kay naana tumba lagi ning ang kuan kay nabugatan si Just mga bunga na ni si mga bunga ning kahoy sinubak na. Sinubak kuno ni nga kahoy. Kanang pwede ni siya ipakaon sa kanding. So kanihang gikuha guys kay naman may buhi pud nga kanding nga 5 ka buok. So ipakaon ni sa kanding. So ning bawi jud ko guys kay daghan ka jud kog absent. Wala ka adlaw po kong absent kay nga dito ko Bohol. So bawi po ko sa kasemana. So sa kasemana kong duty dari guys. Diyan ni aging adlaw lagi dito man ko ni duty sa ahing amo. Diyan na po ko ilaing dutihan sunod adlaw guys. Ato na po dapit sa briefing mangimpyo ko og bahin sa pa arrange ko na po sa hang garden. So madun laman ni guys nga kuan ka nang natay mga sideline ba kay wala ko makapaninda kay aghang tindahan dadto guys naigi tambak nga mga kuan kay nagpa-trabaho man agamang silingan. So naigi tambak didto nga mga materialis. Di ko maka tinda siguro mga sunod semana makapaninda nako. So kanira pong maabot may ahang kuanon guys putlon kay magina ka nang ang uban lang ibuda ni guys delikado magud kay nakaabot na sa wire sa kuryente.
So naog na ko guys kay kaning uban ugma na pud ni uban guys kay para kuan napoy makaon ang kanding ba. So kay imong hotdo ni guys ag kuan ang kanding kuan ay makaon. So pagkaon is kay kanding ning ahoza. So ugma magputol na pud kog mga pila ka buok para may makaon ng kanding kay nay kanding hang amo guys 5 ka buok. Ulan? Buwan init.
Kala siga ka mata kawak ah. No? Siga kawak mata ah. Dili na koy nasdanti dali. Sulod dali. Sulod. Na po dari guys ang mga passion fruit guys na. So na po koy passion fruit dari di ah. Yeah. Dira ni siya dagat dari dapita guys mag garden ko. So wani ang mga kulo na ah. Sige na siya pabunga. So lang ninahug na ah. So diri ko mag-garden guys og talong. Kanina lang pa. Layaon ako ng talong di ah. Diyan siyang pa. Mandrajog ko guys na. So wala sa hot di guys kay para na inagsunod adlaw na puy makuha kanding. Pagkaon sa kanding. Ang dito giputol na to ah. Wala na niabot sa tong wire dito ah. Nya nice ka jog color guys oh. Ay nice color. Kanan ko na niya. So kani siya daghan pud kadto ni sa mga color na puti, na violet, na nakakita ko sa kang mamaalit sa una basta ang trabaho pas mamaalit so daghan kay tanom dito sa amo. Kana siya dagko kadto nga kuan. Kani sa kay mo buwak man ni siya na oh. Man ni siya yang buwak. Kani man siya yang buwak oh. Masih buwak niya. Jadi pabite rani. Dit kay buwak. So wala na hutda na guys kay ugot do na inta na pud tanom masunog. Unjara siguro na hutdon guys og maabot na ng amo guys. Kinit. Oh guys, oh. Dugay kayo siya na lanta. Ako na di ko gibuhat dari di ah. So kung mga kaktus ah na siyang sib dari di kay nangahug maguglis siya na ah. Mga kaktus na siya na ah. So ano sang gitungtong na sa kuan kay mga tumba na siya sa iring. Bugno-bugno. Yan ako gibuhat dari di ah. Kana siya kay mabuhi ra maguna siya sa kahoy. Nice kay sa aesthetic ba? Aesthetic. So nabuhat po ko diha og kanang katong alternative ba akong ipakatay diha sa babaw. Ya, kung isang patungan siya kani. Kaya di man po siya pwede init. So kani mga pinya-pinya guys, pwede ra na ninyong itungtong sa patangan niyo gamay bunot, itungtong ra ninyo sa kahoy, mabuhi ra na. So bangali sa nakitaan ko sa mga Facebook nga itungtong ra na nila na buhi. So timing nga kadyo guys kay wala misid-an so nainindunggo ako magkumpare. So lami kadyo ni sa isda guys. Kalamuhoy ko ni tawag dani. So ijara may gitagaan kay madala man ni makasabaw ta.